Kahibalo ba ka unsa ang bot ipasabot sa ijara? Tara, atong sayran ang meaning in a minute. Ang ijara usa kini kamatang sa Islamic Banking Service. Kini usa ka kontrata alang sa pag-abang sa makabtangan sumala sa gikasabutan nga panahon ug kantidad. Pananglitan, ang kliyente mahimong moduol sa Islamic Bank aron makapalit og sakinan kay wala siya igong kantidad nga kapalit niini. Aron mahatag ang gusto sa kliyente, ang Islamic Bank pwede mo tanyag og ijara contract aron mapalit sa bangko ang kotse o parintahan kini sa kliyente. Ibutang sa kontrata ang gidugayon og kantidad sa renta. Pagkahuman, paliton sa Islamic Bank ang kotse nga iyang parintahan sa kliyente. Magbayad ang kliyente sa Islamic Bank sa gikasabutang kantidad sa renta. Paghapit na mahuman ang kontrata, pwede na nga paliton ni kliyente ang kotse sa gikasabutang kantidad o voluntaryong ihatag ang sakinan sa kliyente. Kung kini nasulod ilalom sa ijara mo tahiya bitamlik. Ug mao kana ang meaning sa ijara in a minute.